madasigong pagsugat sa pag-unado ng bantawan nga Ludabi Ophir. Ang Ludabi nagkahulugan og lubas sa dagang Bisaya. Ludabi Bisaya. Ang Ophir nagkahulugan nga nahauna nga ngalan ning nasod nga Pilipinas. Ang orihinal nga ngalan ning yuta sa sidlakan. Ang lubas sa dagang Bisaya, Ophir, mapasundayag nining nagkadaiha nga mga balak, mga pamulong o uban pang mga pagpadayag hinukad sa dughan sa tumong og tinguha ug malaumong pagpangaliya nga ang pinulungang Bisaya mukata ngadto sa 7 ka suot sa tibuok kadtutan. Mayong pagsidlak, Ludabi Ophir!